guys. Na nasa ko'y bata nga gibantayan. Anak ni Chimchim. Ang iyang pangan kay si Kuan Lopi. Nani na ko karon nilang anak kay ngano. Napa man iyang mama sa ospital. Magpa-opera pa man iyang mama sa iyang matres. Lang man na. Namuro jud si Israel. Makainumdong Israel ba? Dako kay to Israel sa una. Ang anak sa una dako kay to dako pa ni. Basta karon ni kuan mi siya. Na. Unsa man na? Katawanan ka ng sanidaw. Samot kita ka bati ani guys. Saan man eh. Kanang bata ni Chimchim na anak ko. O karon guys, lagi daw kinaso, itong apilong na gini, kay makaon man na gini. Umang mana. Sapot-sapot, makaon mo gunay. Umang ni sabot ana. Gani, sapot-sapot, muna sa sapot-sapot. Saan ka sa umang na? Makaon na gini. Kaya kita Umang ko. para na tayong nasa langit. Asa kanin mo na ani ugtang sa ngalan ng mga asteroid. Ay kuna, mga asteroid. Bibi pakita niya. Ay dara, nabi. Ala. Hello. Hello. So guys, naglato. Si Lupi, na Lupi. Lupi. Lulut mo na. Dawa na. The first time na taragi sa laki, nung naisip ko bato na dugmo. Uli ya po sa masaya. Kanino naman ay sa man na dugmok man ko, puro mag-unod. Kaini. Upan yung bato.